sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa imong kaugalingong pagsabot, unsa man kining simbahan? Unsa may pagabuhaton sa simbahan? Unsa man ang simbahan nga mao ba kini siya'y mugna sa simentado o di ba kahoy or puthaw? Nahimo na to nga natural nga pulong nga ang simbahan is mao ni siya ang tigumanan sa mga tao. Pero kung ato siyang sabton pag-ayo, unsa may giingon sa Biblia nga ang simbahan dili ang tigumanan sa mga tao, kundi ang simbahan mao ang tigom sa mga tao o mga tao mismo sila ang simbahan. Nga diin abot ang pandemic, abot ang COVID, nga diin dagan sa mga tao nga dili na makasimba. And then bisan pa sa mga Kristohanon nga diin dili na makaagto sa tagsa-tagsa nila ka local church. And then ato makita diri nga diin ang simbahan, mayon tagsa-tagsa ka tao, yes. Apan, ang pundok sa katawhan, gitawag na to local church, is naabapod siya'y ginabuhat o naabapod siya'y pagabuhaton para sa mga katawhan nga diin apektado sa maong sitwasyon. Pandemic, hilabi na katong bag-uhay lang, sa maong bagyong Odette, nga daghan kayo ang mga luoy nga makauban na to sa simbahan nga di nawagtangan og balay, nawagtangan og trabaho, nawagtangan og bisan unsa na lang. And then ako pod mismo sa moa nga balay is dili na pod maka-repair tungod kay wala na po i-repair tungod kay nawagtang na ang among balay. And thank God nga naagi hapon yung stayhan, and I'm so nagapasalamat ko sa Ginoo nga din
bisan unsa pa ang nahitabo sa kinabuhi, naiplano ang Ginoo para sa matag usa sa atoa. Nga diin isip simbahan, unsa may kaya natong mabuhat para sa ato ang mga kaigsuonan. Nagpasalamat po day ko sa Ginoo nga diin nagagamit siya og mga tao nga diin honestly after ato nga bagyong Odette is guba nga mo nga balay, wagtang as in literally nga wagtang, and then ang mga panagat is nga wagtang, and then ang fish cage is nibuto, ang mga isda lipay kayo nakagawas, and ang among pump boat kay ang upat ka buok kay nangaguba tanan, and thank God nga diin ay gigamit ang Ginoo nga simbahan nga diin makatukod na pud og pump boat, and salamat sa Ginoo nga diin nabuhat kini, and mao ni siya ang usa sa mga ehemplo or example nga diin unsa may dapat pagabuhaton sa simbahan, not just sa espirituhanon nga side, also po diri sa physical nga side. Uban na ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong tan-awon ang usa ka sitwasyon sa panghitabo diri sa libro sa Buhat, kapitulo 2, bersikulo 37 hangtod sa 47. Balikon ko sa libro sa Buhat, kapitulo 2, bersikulo 37 hangtod sa 47. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa pagkadungog niini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing, o giingnan nila si Pedro o ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo, aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag o nagpabautismo. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pakigsandurot uban kanila, sa pakigsalo, sa pagpangaon ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro og mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban og mga ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matagusa kanila gipakig-ambitan nilang tanan, o gipamaligya nilang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa kinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom sa matag adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimut-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Dios or sa Ginoo ang ilang pundok ug ang mga tawo nga nangaluwas. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyahang pulong. Ang ato makita niini nga mensahe, panghitabo nga diin si Pedro is musulti siya mahitungod sa pulong sa Dios, mahitungod sa gugma sa Dios, mahitungod sa kaluwasan nga diha ni Ginoong Hesukristo. Dagan sa mga tao ang naminaw sa maong mensahe. Dagan sa mga pagpamatuod nga gisulti ni Pedro mahitungod sa kaluwasan or makaluwas pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga sila makabaton sa kaluwasan, hilabi na makabaton sila sa saad sa Dios, sa saad nga gikan pa sa ilang katikatigulangan. So kung ato makita diri is
dagan sa mga tao ang mituo, dagan sa mga tao ang midawat, dagan sa mga tao ang naluwas, o dagan sa mga tao ang na-involved, nalambigit sa maong buluhaton. So kung ato makita diri, mga Kristohanon, akong asultihan, hilabi na gayud, TLCC, local church, ato makita, pundo kita sa mga Kristohanon. Ang atong dapat pagabuhaton is magtinabangay kita sa matag usa nga kabahin kita sa maong usa ka grupo sa pagdaig ni Ginoong Hesukristo, usa lamang kita ka pamilya. So ato makita diri is kung nagtinguha ta nga ang ato ang simbahan is madugangan siya og mga katawhan sa Dios, if nagtinguha ta nga ang atong simbahan is na siya mutubo siya, ato makita diri is dili kini siya ingon nga trabaho lang sa pastor. Tungod kay usa sa mga problema sa mga kasimbahanan is nagtuo sila nga diin ang kaning trabaho is para lang sa pastor. No, it is not. Ang trabaho sa pastor, kung ato siyang tan-awon, hilabi na sa libro ning Pedro, ang trabaho jud sa pastor is magtudlo siya sa mga katawhan, o kaning mga katawhan nga iyang gitudloan mao yung mga tawo nga mogawas nga magtudlo sa mga tao nga naa sa gawas. Ang pastor mo ay musulti sa mensahe sa mga leaders, o ang leaders mo ay mugawas sa pagsulti sa mga katauhan. Pero wa po nagpasabot nga ang pastor di na pod siya mobuhat sa pagsulti ngadto sa gawas. Buhaton paghapon na niya. Pero ang gusto nako ipasabot or ang mensahe sa Dios, gusto niyang ipasabot nga din kitang tanan is muliho kita para sa Ginoo. Dili sa ingon nga moagto lang tag simbahan igo lang na siya. No, it is not. Mo na nga diin, sa niaging awali ning Pastor Dan, usa sa pinaka nindot nga pulong nga ato na dungog is from essentials to excellence. Pasabot nga diin, tinuod nga okay man nga niagto kag simbahan, tinuod nga okay man ni attend kag prayer meeting, tinuod man nga okay man nga imo ning gibuhat ang tanan, okay man nga nihatag ka, okay man nga ingon ani. Pero again, if you can do or napa kay mabuhat pa ni ana nga labaw pa ni ana ngano at umang mantinilan ang Dios. Tungod kay usahay manggod mao ni siya ang problema. Usahay magmantinil lang ta sa Ginoo sanglit nga luwas naman kita. Kung ato siyang tan-awon, how about if ang Ginoo mo ay magmantinil sa atoa? How about ang Ginoo mo ay magtipid-tipid sa atoa? Unsa kay resulta sa mga tao? Pero sa punto nga ang Dios mahigugmaon, sa punto nga din ang Dios puno sa grasya, sa punto nga din ang Dios maluluyon, wala niyang gibuhat ug iyang kanunay gipakita taga-adlaw nga siya ang Dios, angayan sa mga pagdaig, angayan sa pagsimba, angayan sa tanang pasalamat, angayan sa tanang himaya, tungod kay siya ang Dios nga angayan, tungod kay siya ang tag-iya sa tanan. So ato makita diri, sa ato mabasa diri, ang simbahan, mga Kristohanon, ang simbahan, mga tao nga mituo og midawat ni Kristo nakabaton sa kaluwasan, sila mao ang simbahan. Balikon ko, ang simbahan, mga katauhan nga midawat og mituo na luwas sila pinaagi ni Kristo. Ug unsa may pagabuhaton sa simbahan, unsa may dapat pagabuhaton, human imo gidawat si Kristo, human ikaw na luwas, unsa may dapat atong pagabuhaton nga mapakita nato ngadto atubangan sa mga tawo nga naa ang kaluwasan. Ang gipasabot gipasabot diri sa mensahe sa Ginoo. Miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang imong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Unsa may punto ning Pedro nga ngano iyahaman ni siyang gisulti. Ato makita iyon si Pedro nga ang gasa mao ang Espiritu Santo. Unsa man ka importante ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo maoy patik or maoy silyo sa imuha nga ikaw midawat ni Kristo, silyuhan ka sa balang Espiritu Santo, pagpamatuod nga panag-iya ka sa Dios, pagpamatuod nga luwas ka, ug ang Espiritu Santo mo ay magapanlihok sa imuha nga kinabuhi. Kung mubati kag konsensya kay nakabuhat kag sayop sa Dios, that is usa sa mga lihok sa balang Espiritu Santo. Miingon si Pedro, again balikon ko, nga diin tagsa-tagsa
kaninyo, tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Duha nga yang gimension diri, maghinulsol, panduha is magpabunyag or magpabautismo pinaagi sa tubig. Unsa man ni siyang maghinulsol? Ang maghinulsol is 180 degree. Okay, 180 na lang siya. Talikod, biyaya ang imong nga sala. Dili siya 360. Nga din as if nibalik ka sa imong kinabuhing daan. Nga din dautan kay ka, nausab man tuod, pero nibalik sa imong pagkadautan. Pag hinulsol is mibiya ka sa imuhang daotang binuhatan, panghuna-huna, sinultihan, ug imong gitugutan, gidawat nimo ang kaluwasan, imong gidawat si Kristo, isip Ginoo og manluluwas sa imong kinabuhi. Ug pinaagi ni ana, silyuhan ka sa balang Espiritu Santo, ug ang balang Espiritu Santo mo'y magapanlihok sa imong kinabuhi. Nga diin sa Galatia 5:22 hantod sa following nga mga bersikulo, makita ang bunga sa balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. So ato makita diri ang kaluwasan, patik sa kaluwasan, mao ang Espiritu Santo sa Dios. Ato makita diri nga rin aron pasayloon ang imong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios. Ato ni siyang i-clarify. Gimension ako ganina ang paghinulsol. Ang paghinulsol para pasayloon kamo sa inyong mga sala o kaning pagpabunyag sa tubig. Wala siya miingon nga diin magpabunyag ka or magpabautismo ka sa tubig and then makabaton ka sa kaluwasan. No. Iyang gimension diri is magpabunyag ka usa ni siya sa timailhan or pagpakita nga wala nimo gikaulaw si Kristo sa imong kinabuhi. Here, kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak sa tanan nga atua sa layo, ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Paghinulsol para mapasaylo sa imong mga sala. Pagpabunyag, pagpakita nga wala nimo gikaulaw ang Dios sa imong kinabuhi. Lisod man kayo na siyang magbaton kag relasyon sa Ginoo sa tago-tago, di ba? Kinsa may familiar diri sa relasyon nga tago-tago. Siguro naaman siguro yung mga tao nga nakaagi sa mga relasyon nga tago-tago, hilabi na sa mga batanon nga din adi ta magpahibaw ni pastor kay basin disiplina ta. Mo na nga relasyon nga tago-tago o di ba ka sa mga naminaw karon nga basin na kay relasyon nga tago-tago pod, mo na nga bato-bato sa langit matamaan mo smile. Ato makita diri, lisod mo na siya nga diin gusto ka makigrelasyon sa Ginoo. Pero pwede ba Lord nga magtago-tago ko? Ngano magtago-tago man ka? Tod kay basin maulaw ka nga tawgon kang Kristohanon. Kay ngano man, tod kay basin na apa kay mga bisyo nga wala nimo nabiyaan. Andin kung mabuhat ka niini mga butanga, moingon sila, "Lo, Kristohanon na ba ni?" Kay kung wala sila kabalo nga diin ikaw Kristohanon, wala rin na sila isulti, di ba? Kung may mga tao nga nag-inom dias gawas, wala resulti ang mga tao. Kung may mga tao nga din may grilyo dias gawas, wala resulti ang mga tao. Pero kung Kristohanon ka, makit-an din na, "Lo, Kristohanon man ning tawhana." Ngano nagbuhat man niini. So ato makita ang kalahian nga diin ang imuhang pagpabautismo or pagpabunyag. Do di man ta mo ingon nga diin mao ni siya ang requirement sa kaluwasan, no, it is not. Dili og dili gayud. Apan importante ni siya sa imong Kristohanong paglakaw sa imong relasyon diha sa Ginoo. Nga wala nimo sarang usa ka gitapigan sa imong kinabuhi o gikaulaw nimo si Kristo o gikaulaw nimo ang imong relasyon atubangan sa mga tao. Mo nang magpabautismo ka nga imong ipadayag sa kalibutan nga Kristohanon ka. Imo ipadayag, ipakita sa kalibutan nga diin naluwas ka pinaagi ning Ginoong Hesukristo. Pagbautismo dumo kaingon man tag simbolo kini mahitungod sa imuha connected gihapon siya sa pagpangayog pasaylo nimo sa Dios. Simbolo gihapon ang pagbautismo sa tubig nga diin samtang tugsad ka ilalom sa tubig og mihawas ka, mikawas kay mabaw sa tubig or mikawas ka sa tubig, pagpakita nga din imong gibilin ngadto sa ilalom ang imuhang karaang kinabuhi ug mikawas ka uban ni Kristo nga bag-o na kang binuhat nga din
ang daang mga butang or ang daan nimong kinabuhi sa pagpanulti nga grabe ka bati, sa nahunang grabe ka ngilad, sa binuhatan nga grabe ka bati, is imuha nang gibiyaan og imong gitugutan nga din bag-o na kang binuhat, mikawas ka sa tubig, bag-o na kang binuhat nga diin ikaw na anay relasyon diha sa Ginoo. O bag-o na kang binuhat na anak kay relasyon sa Ginoo, imo nang ipakita sa mga tao nga naa na kay kausaban, imo ipakita sa mga tao nga lahi na ang imuhang kinabuhi tungod kay naa na kay Kristo sa imong kinabuhi. So ato makita diri ang kaluwasan makita diha or mabatunan nato diha ning Ginoong Hesukristo. Mo na nga diin si bisan kinsa man karon nga naminaw o namati niini nga mensahe, akong balikon nga ang kaluwasan is pinaagi diha sa pagdawat ni Ginoong Hesukristo sa imuhang kinabuhi. Dili ka maluwas pinaagi sa imuhang pagsimba. Dili ka maluwas pinaagi sa imuhang pagpaningkamot. Dili ka maluwas tungod kay dako kay kagihatag sa mga tao. Dili ka maluwas tungod kay reliyoso kay ka. Dili ka maluwas tungod kay sige kag ampo. Maluwas ka kung naa kay relasyon ning Ginoong Hesukristo. Maluwas ka kung naghinulsol ka sa imong mga sala. Nga din imong gidawat si Kristo isip Ginoo manuluwas sa imong kinabuhi. Ang kaluwasan is ang imuhang pagtuo, ang imuhang relasyon diha sa Dios. Ug tungod kay si bisan kinsa man karon ang naminaw nga naa na kay relasyon sa Ginoo karon, mao ni siya ang atong pagabuhaton. Nga diin ato makita diri ang usa ka sitwasyon. Si Pedro nagpadayon sa pagsulti. Niingon siya sa 40, versikulo 40, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. And then ngadtong mga panahona, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw, og unsa may ilang gibuhat, mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Una, malipayon silang maminaw sa gipang tudlo or malipayon silang naminaw sa mensahe sa Dios. Ang pangutana sa mga Kristohanon karon nga naminaw, malipayon pa ba ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo? Malipayon pa ba ka maminaw sa wali sa pastor? O di ba ka busy kay kasig panaway sa wali ni pastor? Malipayon pa ba ka nga diin maminaw sa pulong sa Dios? Malipayon pa ba ka o naa pa ba si mong kasing-kasing nga malipay ka mubasa og Biblia? O di ba ka wala na? If ever naabot man sa punto nga di nawagtang na imong kalipay nga maminaw sa wali, nawagtang na imong kalipay nga mubasa sa Biblia, nawagtang na imong kalipay nga maminaw sa pulong sa Dios, mao ni siguro ning panahon na kinahanglan nato i-evaluate ang atong kaugalingon. Nga ato i-check pagbalik, Lord, please tabangi ko. Murag bugnaw na kayo ang akong relasyon sa imuha. Nakinahanglan ka og tabang sa Dios. Panduha, di lang sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles or sa pulong sa Dios, anaapod ang pakigsandurot uban kanila. Ana pa ba ang kalipay nato nga diin makighiusa kita sa atong mga kakaubanan sa simbahan? O di ba ka ganahan po ta mo ingon nga din, maluwas naman ko bisan walay simba-simba. Ang kaluwasan bitaw ingon si pastor is imuhang relasyon sa Ginoo. If na ko'y relasyon sa Ginoo, okay na ni siya, di na ko masimba. Pwede man siguro ka makasulti ni ana. Pero usapod sa mga mando sa Biblia or pulong sa Dios, nagahangyo siya, nga din kita is makighiusa sa ato mga kaubanan sa pagtuo. Pamilya man ta. Lisod po nang moingon tag pamilya ta, tapos usa ka pamilya na ginikanan na mga anak, tapos moingon ang ginikanan ngadto sa mga anak nga kamo nay bahala sa iyong kinabuhi, ari ra ko sa kwarto. O di ba ka ang anak moingon nga din, bahala ka diha, bisan pag nasakit na imong igsuon, moingon kag bahala ka diha sa imong kinabuhi. Iyahay bita taglawas. Imo nakita dire ang kalahian. Imo nakita dire ang kalahian kung unsa ang atong batasan if wala ta ni-involve or wala ta miadto sa pundok sa ato mga kaigsuonan. Ato makita kung unsa ang atong batasan. Maabot ang punto nga din di man ta ingon ani kalig-on. Nagkinahanglan gid ta sa Dios kanunay.
Mabut ang punto nga maluya ta tungod sa mga panghitabo, mag-uol ta tungod sa mga kahimtang, nag-uol ta tungod sa or masakitan kita tungod sa bisan unsa nga mga sitwasyon, andin maapektuhan ang atong relasyon sa Ginoo. Importante kayo nga diin nagmatuto kita sa pulong sa Dios, nga diin maoy kanunay magpahimangno sa atoa. Andin nindot pud kayo maminaw sa mga istorya sa atong mga kaubanan sa pagtuo, nga sila mo encourage, mo comfort sa atoa. Di ba? Kalipay pa ba na nato siya? O di ba ka di nataganahan makakita sa ato ang kauban sa simbahan. Hinaot nga kalipay gihapon nato siya. Ana pa ba nato ang pakigsalo sa pagpangaon o sa mga pagampo? Do ang gimension dire is about paghandom sa pagbalik sa Dios kabahin kini siya nga diin anang pag gitawag na tuog kaning communion nga diin paghandom kung kanus amo balik ang Dios or paghandom nga diin unsa ang gibuhat sa Dios sa ato nga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Og usap usad niya na nga punto nga diin ana ang pagpikas-pikas sa maong pan alang sa unsa man pakigsalo or pagpangaon sa matagusa. Ana ang fellowship, di ba? Ana ang fellowship na ang food. Yes. Na ang fellowship, yes. And then, naapod ang pagampo. Ana pa ba sa atong kasing-kasing nga diin ganahan ta makigistorya sa Ginoo? O di ba ka ganahan ta magampo? Basin naabot na sa punto nga wa na tay ampo-ampo ha? Nabato na to ang kaluwasan diha ning Ginoong Jesucristo o ginaot ni ining panahona samtang naminaw ka sa mensahe karon is nahabit paghapon nimo or love paghapon nimo pagabuhaton ang pag-iistorya sa Ginoo nga din ganahan gihapon ka nga magampo. If naabot man sa punto karon nga di na kaganahan magampo, naabot man sa punto karon nga kausa na lang ka magampo sa isa ka adlaw o di ba ka kausa sa usa ka semana o di ba ka kausa sa usa ka buwan o di ba ka wa na jud ato ni siyang kinahanglan nga evaluate ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Tagsa-tagsa nato ka relasyon sa Ginoo. Again, balikon ko, nagkinahanglan ka sa tabang sa Dios. Balik og duol diha sa Ginoo. Mao na nga diin sa bersikulo 43 nagingon, daghang mga milagro og mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles og tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matagusa kanila gipakigambitan nilang tanan. Unsa may ilang gibuhat, gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing diha sa ilang mga balay. Sa kinalasan nga bersikulo, gidaig nila ang Dios o gikahimut-an sila sa katawhan o sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug ang mga tao nga luwas. Ato makita diri nga din ang gibuhat sa simbahan is naatay gitawag og kaning pakigsalo ug naapod ang pakigambit. So unsa man ni siya nga batasan ang kinahanglan natong pagbuhaton or kinahanglan natong i-apply especially sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi karon. Unsa man ang naa sa imuha nga pwede nimong matabang sa imong kauban sa pagtuo. Unsa man ang naa sa imuha nga pwede nimong mahatag sa simbahan nga diin magamit para sa katawhan. Unsa man ang naa nimo karon nga diin pwede nimong ma-share ngadto sa simbahan nga diin daghan pa sa mga tawo ang makadungog sa mensahe sa Ginoo, daghan pa sa mga tawo ang makadungog mahitungod sa gugma sa Dios. Unsa man ang naa nimo karon nga pwede nimong mapasig-ambit diha sa simbahan nga magamit para sa katawhan. Anaa ba? Anaa ba? Mo-mention ta, how about imuha nga availability? O di ba ka imuhang kaugalingon? Imong pag-volunteer nga mosulti ka sa mensahe sa Ginoo ngadto sa gawas. Pastor, maglisod man ko og sulti. How about pag-invite lang sa mga tawo nga nasa gawas? Pag-invite lang nga moanhi sila sa simbahan. And then if dili man ka mosulti sa pulong sa Ginoo,
at least naatay mga katawhan naatay mga katawhan diri sa simbahan nga pwede makasulti sa pulong sa Dios. Pastor, wala ko'y time. Okay, wala kay time. Pastor, dili ko available. Okay, dili ka available. Unsa man ang naa sa imuha nga pwede mo mapasikambit sa simbahan. Pastor, busy kay ko. Apan pwede ko mo share, Pastor, nga diin ako lay mohatag og support ngadto sa mga tawo nga nagsulti sa mensahe sa Ginoo. In short, pwede ko nga mohatag sa unsa man ang resources nga naa nako, Pastor, nga pwede nako mahatag sa simbahan nga pwede magamit sa mga tao. Yes, it is possible also. Nga din, if ever mo yung tag, busy kay ta, tapos ana kay resources nga magamit para sa mga tao nga magsulti sa mensahe sa Ginoo, or para sa unsa man ang dapat ato nga activity, or unsa man ang pagabuhaton nato o mga bulaton sa simbahan para sa pakaylap sa mensahe sa Ginoo ngadto sa uban, and then part ka sa maong grupo, nindot kay na siya. So ato makita diri, dili na siguro ta moingon nga tagsa-tagsa kung unsa man ay naa sa imuha or unsa may wa sa imuha, apan nasayod ka mismo kung unsa ang pwede nimong mahatag or unsa ang pwede nimo nga mapasigambit sa isip usa ka pundok or isip usa ka lawas diha ni Kristo nga diin ato pang masultihan sa pulong sa Dios ang tawo nga naa sa gawas. Ang gusto ipasabot sa mensahe sa Ginoo, ang punto nako niini nga taknaa is dapat malambigit kita or kabahin kita sa lawas ni Kristo. Dapat kabahin kita sa lawas ni Kristo. Dapat maghiusa kita kung unsa ang atong mga plano o unsa ang atong dagan niini nga simbahan. Dapat kabahin kita sa maong plano tungod kay if dili ta appeal sa maong plano, din asa man ta, di ba? So here, ato makita diri nga diin ang tagsa-tagsa sa ilaha, mibaligya sa ilang mga kabtangan, and then ilang giapod-apod, sumala sa gikinhanglan sa matag-usa. Wala ko maingon nga din ibaligya yung kabtangan, ha. Wala ko maingon nga din ibaligya ang inyong kabtangan or ibaligya ang unsa may naa sa inyo, ha. And then baligya yung balay, tapos pastor wala na may balay, asa na may matog. Di ba? Ato makita diri is ang ilang kasing-kasing nga diin, willing sila nga diin magpagamit sa Ginoo. Kung unsa may naa sa ila, siguro ang ilaha siguro gibaligyan ni nga time is tanaw nila nga baligyan ni magamit pa ni sa simbahan. At the same time is nagkatigom-tigom gihapon sila nga din okay lang ang kinabuhi. Something na dili sa punto nga din murag imong gibaligya ang tanan tapos ikaw na noon mismo ang murag nagkinahanglan na pugtabang, di ba? So ato makita diri nga diin ang purpose nato is magtinabangay sa matag-usa. Ang purpose nato diri is malambigit kita sa bulahaton sa Ginoo. Ang purpose nato diri is dapat maparta sa ministry sa Ginoo. Unsa man ang part nimo sa ministry karon? O di ba ka goer lang ka sa simbahan and then wala kay kabahin sa mao nga ministry? Pwede ka mo approach sa bisan kinsa nga leaders sa TLCC, sa atong simbahan, sa simbahan sa Dios, sa atong nga pundok sa TLCC, nga pwede ka maka-approach sa mga leaders, pastors, asa man ko pwede nga magamit niini nga ministry. And then ang mga leaders nato is open kay sila para mahimo ka or kabahin ka or masulod ka sa ministry para sa bulahaton sa Ginoo. And then kung ato makita dire sa kinalasan nga mga bersikulo, gidaig nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan ug ang Dios sa matag adlaw nagdugang kanila ug mga tao sa simbahan. Ato makita diri ang imahe sa Ginoo sa simbahan. Balikon ko ang imahe sa Dios sa simbahan. Unsa may masulti sa mga tao if ever makadungog sila og TLCC? Makita ba ang imahe sa Dios sa ato ang pundok Kristohanon, sa ato ang local church? If mention ang tao sa imong pangalan, isip Kristohanon, isip simbahan, isip templo sa Balang Espiritu Santo. Unsa man ang naa sa hunahuna sa tao if ever madungog nila ang imong pangalan? Makita ba ang imahe sa Dios sa imong kinabuhi? Makita ba ang imahe sa Dios sa ato nga simbahan? Sa ato nga pundok Kristohanon, sa ato nga local church? Makita ba ang imahe sa Dios kung magtanaw ang mga tao nga walay relasyon sa Ginoo? Dapat mao ni siya ang ato ang kinahanglan nga mangayo tagtabang sa Dios. Sanglit
mga anak man ta sa Dios ug siya ang atong amahan, pwede jud ta nga moduol sa atong amahan. Mangayo ta og tabang nga Lord, please tabangi mi. Og mao ni siya ang atong pagabuhaton karon. Mao na nga diin na ako'y mga pipila ka mga pangutana karon. Una nga pangutana is mao ni siya, sa imong kinabuhi karon malipay pa ba ka or malipayon pa gihapon ka nga magtuon or mobasa sa Biblia? Panduha nga pangutana is malipay gihapon ba ka nga diin kabahin ka sa fellowship or kabahin ka sa ato ang grupo sa mga Kristohanon or di ba ka sa TLCC? Malipay pa ba ka nga moanhi sa TLCC? Pantuloy is malipay pa ba ka nga diin, malipayon pa ba ka nga diin makikistorya sa Ginoo or naa pa ba ang kalipay nimo nga ganahan ka magampo? O di ba ka wala na o di ba ka wala na ta nagampo? Pangupat mangutana ko nga diin, tinuod ba nga diin na nabatiin nimo or kabalo jud ka nga nakabaton jud ka sa kaluwasan? Dawat ba jud ay nimo si Kristo nga isip Ginoong Dios sa imong kinabuhi? Panglima nga pangutana, if nidawat nimo si Kristo, isip Ginoong manluwas sa imong kinabuhi, makita ba sa imong pamilya nga luwas ka? Makita ba sa imong mga silingan nga luwas ka? Makita ba sa ubang tao ang kalahian sa imong kinabuhi sa una ug imong kinabuhi sa diin nga naa na kay relasyon sa Ginoo? Kadtong mga pipila ka mga pangutana, wala ko nasayod sa maong tubag ninyo kung unsa man kini. Apan if ever daghan sa mga pangutana nako, ang tubag is di na kamalipayon, wala na kay gana, dili makita si Kristo sa imong kinabuhi. Mao ning panahon nga kinahanglan nato i-evaluate pagbalik ang atong kinabuhi. Nga Lord, tabangi ko nga diin mabalik ang akong kainiton sa pagpangalagad. Mabalik ang akong kainiton sa akong pagig-istorya sa imuha. Kainiton sa pagganahan na kay kumubasa og Biblia. Lord, tabangi ko nga diin ako pod mismo mahimo nga effective, mahimo nga diin mainiton sa pag-join, sa pag-appeal sa kung unsa man ang mga ministry sa simbahan, hilabi na sa atong ministry diri sa TLCC, nga maka-join kita, maka-appeal kita sa ministry. If ever tanaw nimo is wala pa ni siya nasugdan nga ministry, ag tanaw nimo is okay nga mo-open ka ani nga ministry, then approach the leaders, duol sa mga leaders, duol sa mga pastors, at then ato na siyang planuhan. Di ba? Daghan kayo ang pwede natong mahimo para sa Ginoo. Ato ni siyang timailhan. Tanan nato is mobiyan ining kalibutan na apan maabot sa punto nga magatubang ta sa Dios og nindot kay paminawon nga din ang imong kinabuhi samtang naakas kalibutan is nagpagamit ka sa atong buhi nga Dios. Mao nang giawhag nako ang matagusa, paggamit sa Ginoo. Be active sa ministry sa Ginoo. Magampo ta. Ginoong Dios tinintak na salamat Ginoo sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga din ikaw ang nagbuhat sa tanan para kami makabaton Ginoo sa libre nga kaluwasan. Salamat Lord sa kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa. And that Lord nagaampo ako Ginoo sa akong mga kaigsuonan karon. If ever gunod si bisan kinsa man karon Ginoo, ang nahimo na nga bugnaw sa ilang pagpangalagad ni sa akong mga kaigsuonan Ginoo or pipilas sa mga naminaw karon, di na sila ganahan mo basa sa Biblia, di na sila ganahan mo ampo, di na sila ganahan mo adto sa simbahan, di na sila ganahan maminaw sa wali, di na sila ganahan maminaw sa pulong ni Lord. Lord, I pray nga diin ikaw ang Dios magausab sa ilang kinabuhi, magausab nga mabalik Ginoo ang kainiton sa pagpangalagad. And that Lord, I pray nga diin sa matag usa if ever di decided Ginoo nga diin ganahan na sila magpagamit Ginoo sa imuha. Lord, thank you nga diin imong i-impress sa ilang kinabuhi nga diin ang tanan nga ilang gibuhat Ginoo para sa imong kahimayaan, o ikaw ang Dios mahimuot niini, o ikaw ang Dios malipay niini, o ikaw ang Dios magapanalangin sa matag usa. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.